Non-prevalent mga higala mga igsuon atong mabasa diha sa Mateo 8:17. Gibuhat niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Siya gayud ang magkuha sa atong mga sakit ug magaayo sa atong mga balatian. Mateo 8:17. Magampo kita alang sa kaayuhan sa imong balatian ug sa imong mga sakit. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Langito na mga amahan, panalangin ang imong anak nga naa karon nag-anto sa iyang balatian. Pinagi si mong gahom tungod kay ikaw man ang tinubdan sa kaayuhan. Ayuha siya o Dios. Salamat kay mong gitubag ang among mga pag-ampo karon. Kining tanan mong gipasalamatan pinagi ni Kristo uban sa panabang ni Birhen Maria o ni San Miguel Arcangel. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Pagpakayo igsuon og non-prevalent.